Usa ka Serpent Eagle ang giingong nadakpan sa usa ka bag-uuma sa Tangub City ug iyang gi-turnover sa Tangub City PNP Station ug sa LGU. Ang maong langgam giingong nadakpan sa Barangay Migkanaway, Tangub City. Matod sa nakakuha sa cellphone video ng si Maureen Cabiga Sumatra, nga gi-turnover ang maong langgam uban sa usa ka PNP personnel sa Tangub City Hall. Human ini gidala ang maong Serpent Eagle sa City Environment Natural Resources Office Sendro sa Usamis City. Gipadayag ni Bernadita Sakin, admin focal designate sa Sentro Usamis, nga wala pa nila buhii ang nasangpit nga langgam tungod kay ubos pa kini sa obserbasyon sa veterinaryo aron masiguro nga wala kini sakit. Hinoon walay nakita nga kadaot sa lawas o samad ang maong langgam. Matod niya, kung ilang masiguro nga walay health issues ang nahisgotang langgam, ila kining buhian aron nga makabalik sa iyang natural habitat. Ang Serpent Eagle endemic dinhi sa Pilipinas ug naa sa list concerned species bisan tuod anam-anam na nga wala nay kapuy-an. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.